kulim lasot dabar ni gid haimit, ila biad haimit, kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundili sa pagdapig sa kamaturan. Shalom Boker Tov natong tanan. Kini gihapon ang inyong ubos nga alagad sa kanginan, Brother Gideon Silva, kauban sa atong beloved Brother Roy Celeste gihapon, ug atong beloved Brother akong mahal nga gihapon nga anak, si Tinor Silva, mao gihapon ang makig-uban usab kaninyo ning usa ka takna nga programa sa kahanginan, The Salvation is of the Jews. Programa nga hatod kanato sa Philippine Messianic Nazarene Judaism Community nga naa mahimutang sa Karkar City. Dalaygon ang Adonai mga igsoon o sa atong pagpadayon hinaot nga mana kamo sa mga maayong panglawas o sa maayong pagpaminaw sa pulong sa Elohim ning taknaas kabuntagon dinhi sa inyong paboritong istasyon DYRB 540 sa dial sa inyong mga radyo AM band. Dalaygon kayo ang Adonai o magpadayon kita sa unahan anhi kita sa dugang mga paibalo ang buluhaton sa Messianic Nazarene Judaism igsoon inyo makaplagan diya sa Dungguan Perelos Karkar na agid ta sa boundary sa San Fernando Cebu o sa Karkar na agid tungod sa Arco na ay welcome to Karkar diya na sa ubos ug jutay kilid sa kanipaa na adya ang atong pobre nga tigumanan. Ang atong panimbahon matag Sabado mga igsoon ang Shabbat matag Sabado alas 9:30 sa buntag kita untok magsugod mahumanta inigsalop gyud sa adlaw sa kahaponon human gayud sa atong habdala. So dalaygon kayo ang Adonai. Pwede sa dinyo sublion ang atong programa sa DYRB diha sa YouTube. I-type lang ninyo mga igsoon ang The Salvation is of the Jews by Gideon Silva. Mugawas ang atong mga wallet diha sa YouTube. O kung kamo mangumusta ka na mo, pwede min ninyong kontakon sa 0916-711-4624. Mga igsoon, dalaygon kayo ang Adonai. O dili kita maglangan, anhi kita sa pinaka-importante nga bahin sa atong programa, mao ang pagpamati sa pulong sa Elohim. Magampo na kita sa makadiyot. Bishem hadon Yeshua HaMoshiach. Sheta Adonai Shamra Lefi Nitzral Dal Sipatay. Sa gihapon Adonai, wala ko'y mahimo sa akong kagalingon kung wala ikaw. Itugot nga ang imong Ruach HaKodesh, magagiya ka namo, magatudlo ka namo, ug magaabli usab sa mga nahunaw sa labutan sa among mga suging tigpaminaw. Sa ngalan nimo Adonai Yeshua HaMoshiach. Amen. So padayon ta mga igsoon, anhinaw sabta sa pagpamati sa pulong sa Adonai. Basin maguna-una mo og mga igsoon og negatibo nga maingon mo kanang ila pagpangilad na. Basig doon ay mga pastor ya mo isyu nga kanang ila pagpangilad na kanang sa Messianic Nazarene Judaism. Mga igsoon dili guro ka makakitag mangingilad nga muwali og sakit, musultig sakit. Kung nakasuhito mo sa mga swindler, mga mangingilad, mga mabugnaw nga mga pulong bradoy, Alamian ka. niya mga kindikot, mga sugar, coated. Mga coated ba? Mga sugar, sa tawag ka na? Tamis ng mga pulong. O mga sugar coated nga mga pulong ba? Nga inasukaran nga mga pulong. Mo na mga mangingilad. Dagagsaad. O, kana mga pastor nga, bugnaw kay mangwali, gugma permi iwali, Swagon. o prosperity kano na iwali. Mga nakas mga simbahan bitaw nga ang walis pastor, puro gugma, prosperity, unya way pagpamadlong, mga igsoon mo na mga pastor nga mga mangingilad. Mo na pag-ila sa mga mangingilad. Ha? Kanang mga inasukaran ang ilang mga pulong. Pero kining amo, kung pangilad pa ni, adili may muwalig sakit. Panyawan mo niya mo. Ha? Dili may mong latos kung pangilad ni. Kining amo, pangbulgar lang nis kamaturan. Amen. Amen. Pangguba mga igsoon sa mga bakak nga mga pagtulunan. Panglumpag nis bakak nga pagtulunan. Amen. Dili pagpangilad, dili sa pagpangabig. Kay kung pangabig pa ni among tuyo sad, natural, asukaran na mo ang among mga pulong. Parang balik. Aron nga, Lamian. malamian mo, makabigid mo. Pero kay dili man sa tumog na mo ang pagpangabig sa inyo, Ay, balo. ang amo paghatag informasyon. Amen. Amen. Ang amo pagguba sa inyong mga doktrinang baluktot, mga pagtulon ang hiwi,
mo nay among pamaagi mga igsoon. Dili ni pagpangilad. Kay wa di ka kitag mangilad nga musultig sakit. Ha? Wa ka bantay. Makabantay. Adi gyud ka mutuona kung musultig sakit. Kay pero ang mangilad kasagaran ang isulti tamis gyud nga mga pulong. Ulog-ulog. Nanang pulong ulog-ulog, mga hapuhap, mga palami-lami, hangtod nga ganahan gid ka mga igsuon. Hangtod nga maila gid ka. So, amo lang ipahibalo kaninyo ang kamaturan. Nga kami igo lang nagsulkis kamaturan. Ang kamaturan sakit. Mo nagingon sa atong introduction. Wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundili sa pagdapig sa kamaturan. Di ba? Amen. Muna sa atong introduction. Kaya ano ikulim laasot dabar ni gid haimit. Ila biad haimit. Wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundili sa pagdapig sa kamaturan. So, labanan na to ang kamaturan. O bungkago na to ang mga bakak nga mga pagtulunan. Amen. So padayon ta mga igsoon anhita sa padayon yapon ang atong topic. Bahin yapon ni siya sa returning, pagbalik, tissue ba sa Amen. Hebreo. So atong basahon ang Jeremias 3:22. 3:12. O ibalik na to ang 12. Ngadto sa 15 nya mulaktud ta sa 22. O gisugo ako niya pagadto sa mihanan aron sa pag-ingon. Israel nga maluibon, balik ka nako. Amen. Maluluyon ako. Mm. O ang akong kasuko kanimo hangtod, dili hangtod sa hangtod. Amen. Salamat sa Adonai. Ang kuna lamang nga nakasala ka o nga misupil ka sa Adonai nga Amen. imong Elohim. Kanara gyud gusto sa Adonai ba? Muangkon lang gid ta ba? Pagpaubos mo na sign sa pagpaubos. Muangkon lang kang nakasala ka, iyan na din kang dawaton. Ang akong kasuko kaninyo, Israel nga maluibon. Nganong maluibon? Nagsimba ng mga Diyos-Diyos. Nibiya na sa Torah. Pero maingon ang Adonai, ang kuna lamang nga nakasala ka. O nga misupil ka sa Yudhivavhi nga imong Elohim. Isugid nga dito sa ilalom sa kakahuyan. Gitugyan mo ang imong gugma ngadto sa mga Diyos-Diyos. Amen. Padayon pagbasa. Og wala mo tagda ang akong pulong. Ako ang Adonai ang nagsulti niini. Balik kamo kanako o katawhan nga maluibon. Kay ako man ang inyong Elohim. Magkuha ako usa kaninyo gikan sa matag lungsod og duha ka tawo gikan sa matag banay. Og dadon ko kamo balik ngadto sa bukid sa Sion. 15. 15. Hatagan ko kamog mga pangulo nga masinugtanon kanako og magdumala sila kaninyo uban sa kaybalo og kaalam. 22. Balik kamong tanan nga mitalikod sa Adonai. Ayuhon niya ang inyong pagkawalay pagtuo. Miingon kamo, oo, mubalik kami sa Adonai kay siya man ang among Elohim. Amen. Walay Diyan lang taman, 22. Okay. Amen. Okay, dalaygon ang Adonai mga igsoon. So more ginagipanawagan sa Adonai kanato, mubalik ta kaniya. Kanunay lang gid siyang magpahibalo nga ang Israel ang iyang gipangita. Ang Israel ang iyang gipangandoy nga mubalik ngadto kaniya. Ang iyang gipangandoy muangkon lamang ang Israel nga nakasala siya. Kanaraman mga pastor palihog lang, ang kuna lang ninyong nakasala mo. Ang kuna lang ninyo mga pastor nga ang inyong gitudlo bakak. Ang kuna lang ninyo nga ang gitudlo ninyong panimbaon nga Domingo usa ka dakong sayop. Ang kuna ninyo nga ang inyong mga membro inyo lang giilad pinaagis pagpanguliktag ikapulo kanila. Ang kuna lamang ninyo nga ang inyong mga membro inyong gilimbungan pinaagis pagpanapi kanila. Mo na inyong mga kasalanan. Dawaton mo sa Adonai basta maghinulsol mo. Ang kuna lamang nga nakasala ka, pinaagis imong pagsimba sa adlong Domingo. Nakasala ka, pinaagis imong pagkaon ug hugaw nga mga pagkaon. Nakasala ka, pinaagis imong paglapa sa iyang Shabbat adlong ipapahulay. Nakasala ka, pinaagis imong pagsalikway siyang napulo kasugo.
Nakasala ka pinagis iyong pagkalimot sa iyang mga muidim, mga tinudlong panahon, mga pista niya. Ang kuna lang nga nakasala ka. Kana inyong buhaton mga pastor. Buhaton na ninyo ang pag-angkon nga nakasala mo. Kamong mga membro, nakasalasan mo. Kay mutuo mo sa inyong mga pastor nga way basa-basa mo, di mo magbasa sa inyong Biblia. Ang kuna lamang nga nakasala mo, matod pa sa Adonai, kay iya mong pasayloon. Balik ka mo kanako, matod pa sa Adonai, o katawhan nga maluibon. Balik ra kita. Kay ako man ang inyong Elohim. Watay laing Elohim. Dili si Senyor. Santo ninyo ang Diyos ninyo. Dili ang mga santos, mga rebolto ang Diyos ninyo. Ang atong Elohim, mao ang Elohim ni Abraham, Yitzchak ug ni Jacob. Amen. Basta mo balik ta kaniya, mga igsoon, maluwas ta. Pero ang saad sa Adonai, magkuha ko usa kaninyo gikan sa matag lungsod. Juter gid ay maluwas, Bradroy. Dutay kaya. Kada lungsod usaray ko kabigon sa ang pagkapundok sa Mesianic aning kalakiha. Magplano ta magtukod tag congregation sa Cebu City. Ani akong ang kwaon niya sa Cebu City usar ka mo sa may congregation niya na. Pero what ay mahimo kung mo na iyang kabuoton. Kay Juter man yung maluwas mga igsoon. Og duha ka tawo gikan sa matagbanay. Matagbanay duha ra gi ka tawo og dad-on ko kamo balik ngadto sa bukid sa Sion. So ang maaliya de ani Bradroy ginagmay gyud kada pamilya o sa duha. Dutay yun. Unya di pa gina kada pamilya kay kada lungsod usara man. Kada lungsod usara. May untag kung kada lungsod Bintahara na ay usa San Fernando na usas Karkar na usa diri sa Minglanilla ni usas Naga ni usas Talisay. Buara ba gyud? Naa ba yung mga lungsod nga wa mga Mesianic, di ba? Pero unsaon ta man gyud kung mao ni matuman nga propesya ni propeta Jeremias magisuon, duha ra man gyud ibalik niya dito sa bukid sa Sinai. Unya ningon ni siya, hatagan ko kamog mga pangulo, mga pastor nga magmasinugdanon kanako og magdumala sila kaninyo uban sa kahibalo og kaalam. Kinsay mohatag og pastor? Siya, kanang pastor nga iyang ihatag unsa man, kanang pastor nga masinugtanon kaniya. Nagsunod siyang Torah, mutuman siyang Torah. Mo na iyang ihatag ninyo. Dili siya mohatag og pastor nga pulpol, di siya mohatag og pastor nga hinapi, di siya mohatag og pastor mangingilad, di siya mohatag og pastor nga daghang asawa, di siya mohatag og pastor nga kawatan, di siya mohatag og pastor nga palahubog, di siya mohatag og pastor nga babaero, di siya mohatag og pastor nga dagway ikapulo, sig pangubrang ikapulo. Mga igsoon, Panapi. ang iyang ihatag nga pastor kanang pastor nga masinugtanon kaniya. Amen. Musugot siyang Torah. Mo na ihatag. Og sila mo'y magdumala kaninyo uban sa kaalam, uban sa kahibalo. Kay kanang mga pastor nga walay Torah, wa nay kahibalo. Kay ang tinuod nga kahibalo, ang tinuod nga kaalam, mao ang Torah. Mga Amen. igsoon. Diba? Gingos Biblia? Ang Torah, mao'y iyang kaalam, mao'y iyang kahibalo, mga igsoon. So, naingon Dres 22, balik kamong tanan, nga mitalikod sa Adonai sa Yudhivavhe, ayohon, o himuon niya kamong buotan. Pag mubalik tas Adonai sa kinasingkasing gayon, himuon ta niyang buotan. Daghan kayo mga pastor o nag-claim nga sila kuno tinuod nga pastor. Na ay mga pastor nga nag-angkon, mga leader, mga kulto, mga igsoon, daghang asawa. Unya sila'y tinuod kuno. Na ay mga leaders, mga pastor nga mga dagway ikapulo, sig pangubrag ikapulo. Sayunan ka, balay-balay, brother, butang ang kahon. Unya ang Yahweh ang magkupot ang ilang leader. Kada bulan nagtuon sa leader ang mga kahon sa kada balay. Sa iyang membro kay kwaon ang mga ikapulo nga gihulog kada adlaw. Gihimong alkansiya. Hanggang og alkansiya nga ito ihulog ang ikapulo mga igsoon. Yahay ang Unya Panapi. nagtudlo kuno sa balaod pero wa da ito. Lain nga balaod ang gitudlo kay ang gisunod Gregorian calendar. Sayunan ka
ang ilang Passover Marso 29, asa man ang mabasa sa Biblia nga naay Marso 29 nga pista. September 16 ang Feast of Trumpet, asa man basa sa Biblia nga mabasang September 16 Feast of Trumpet. Nagbase na menos Gregorian calendar nga wa may mabasa sa Biblia na Gregorian calendar. Mo na mga piki nga mga pangulo, mga leader, mga pastor, nga mga mangingilad, mga igsoon. Mo na ingon sa Adonai, ayuhon ta niya kung mubalik ta, o himuon ta niyang buutan. O niya miingon kamo, oo, mubalik kami sa Elohim, sa Yud-Heh-Vav-Heh. Kay siya man, mao ang among Elohim. Pagkanindot kayo, nga makaila na ta, mga igsoon, nga ang Yud-Heh-Vav-Heh, mao ang atong Elohim. Mo na gipangandoy sa Adonai nga mubalik ta. Balik kamo sa King James na return ye backsliding children. Kinsa may ang ipasabot mga Israelita, mga backsliding children. Mitalikod, mibiya kaniya mga igsoon. Joel 2:13 atong basahon. Joel 2:13. Gisia ang inyong kasing-kasing, inay ang inyong bisti. Balik sa Adonai nga inyong Elohim, kay maluluyon siya kaayo. Mapailubon og matinumanon sa saad. Amen. Andam siya sa pagpasaylo og sa dili pagsilot. Amen. Amen. Mo na'y gusto sa Adonai. Ang atong gision, mao ang atong kasing-kasing. Kasing. Nag-ingon ang Yud-Heh-Vav-Heh, apan bisan karon pag hinulsol kamo sa kasing-kasing og balik kanako nga magpuasa, maghilak ug magbangutan. Mao na'y gusto ganis Adonai. Gisia ang inyong kasing-kasing, inay ang inyong biste. Balik sa Yud-Heh-Vav-Heh nga inyong Elohim. Kay maluluyon siya kaayo, mapailubon og matinumanon sa saad. Andam siya sa pagpasaylo og dili sa pagsilot. Kung maghinulsol ka, kung mubalik ka kaniya, andam siya sa pagpasaylo, dili sa pagsilot. Pero kung dili ka maghinulsol, dili ka mubalik kaniya, andam gid siya sa pagsilot kanimo kung moabot na ang tagal sa panahon nga wa gid ka maghinulsol. Kanus ama nimo paaboton, kanus ama nimo buhaton mga igsoon ang paghinulsol. Manay giingon sa ako mga higala sa una, kanus amang kuno ka maghinulsol, kanus amang ka mobalik sa Adonai, kung magtupong na makuno ang imong tuhod yes lungon. Yan nagkilatan guro. Mentras gaginhawa ka pa, mentras buhi ka pa, mentras baskog ka pa, pag hinulsol na. Karon ang panahon sa paghinulsol. Salmo 34:18. Duol ang Adonai sa samdan ug kasing-kasing. Og luwason niya ang nakabsa na sa tanang paglaom. Amen. Duol de kayo ang Adonai sa samdan ug kasing-kasing. Kanabang nagisi na ang kasing-kasing, naghinulsol na ang kasing-kasing. Duol kayo ang Adonai sa mga taong mahinulsolon. Nawad ang nagkadasig. Luwason niya ang nakabsan sa tanang paglaom. Kana kung maghinulsol ka. Gibati na ba nimo ang kahawang sa imong kalag? Gibati ba nimo karon nga diya sa imong simbahan wala na kay kalipay? Kay daw nakita nimo nga walay kamatuoran nga gitudlo diya sa inyong simbahan. Tungod kay ang gibuhat sa mga pastor mao lamang pagpanapi, pagpangwarta, pagulog-ulog sa mga tao. Gibati ba nimo ang kahawang sa kamatuoran? Bisan tuod magpakarong inon kang dasig sa imong simbahan, pero ang kahawang sa kamatuoran, murag makita nimo nga wa man gyud kamatuoran bisong saon. Murag kulang pa man gyud. Murag do na koy gipangita. Mga igsoon, ang imong gipangita mao ang kamatuoran. Ang tibuok nga kamatuoran. Ang tinuod nga pagtulon-an sa Adonai. Amen. Walay lain nga pagtulon-an niya mao ang Torah. Mao ni ang gitalikdan sa mga tao. Nganong ang Torah mo'y gitalikdan? Nga naman, sa kadaghan sa reliyon sa Pilipinas, pila ka buk reliyon sa Pilipinas, Brother Roy? On 2012, 43,000 of sick. Mga sa 2012 na,
kanang tanang reliyon na ha? 34,000? 40. 43,000? Puro gyud na mitalikod sa Torah mga igsoon. Walay usa ni ana kanang 43,000 ka mga sikta sa atong nasudlang Pilipinas atong 2012. Walay usa ni ana nga nagsunod sa Torah. Sa ato pa ang tanan gyud nagtalikod mibiya sa Torah. Amen. Ang tanan na gyud na focus ra gyud sa pangwarta. Amen. Kanang 43,000 nga sikta focus ra na sa pangwarta. Wa gyud nagsunod sa Torah ni ana mga igsoon. Kinilang nga pundok. Kami lang tingali ang nagwali dinhi sa kahanginan sa mga tao, nagpudlo sa mga tao nga mubalik ta sa Torah, mubalik ta sa sugog balaod kay mauni gitalikdan sa tanang reliyon. Kanang 43,000 ka mga sikta wa gyud nagsunod sa sugog balaod ni ana. Mga igsoon, halos ang tanan ana Domingo ang panimbahon. Amen. Halos tanan ni ana mangaon og baboy. Lang. Amen. Halos ang tanan ni ana wala magtamod sa adlang ipapahulay. Labaw sa tanan wala magsaulog sa mga kapistahan sa Adunay. Inyo gyong gitalikdan. Inyo gyong gitalikdan ang mga sugog balaod sa Adunay. Og mausad nay among gisigihan karon og pahinumdum kaninyo. Pagpaibalo kaninyo nga kinahanglan mo balik ta. Dili parang matinunglo kay mura ba sa niwalides mga pastor nga kung mubalik kuno ta sa balaod matinunglo na kuno ta. Mao man ay giingon lagi ma-misinterpret na po nila ang sulting Apostol Pablo sa Galacia nga giingon dia nga kung magpatuli gani kamo dili gayon magpulo si Misaya dia kaninyo. Askang katoy-toy mga igsoon. Wala ta magisgot rig tuli. O ang kung magisgot ag tuli sa kasing-kasing. So pag baday mo tuli sa kasing-kasing nga giingon ni Apostol Pablo sa Roma atong gibasa 2:29 ito mayaging Domingo nga ang tinuod nga tuli sa kasing-kasing musupak dahil mo na nga ipatuli ang inyong kasing-kasing. Kung magisgot matagtuli ang atong tulion ang atong kasing-kasing kay mo na gustos Adunay kay mo na tinuod nga tuli. Kung ang imong kasing-kasing imong ipatuli mauna ang kasing-kasing nga mobalik sa Torah. Tuli. Tandaan. Kasing-kasing nga mobalik sa iyang sugog balaod. Mo na gusto sa Adunay. Muna kami diri may igsoon, di mi mapulan. Pagsigig balik-balik, panawagan kaninyo, pahinumdum kaninyo. Nga kung di ka mo balik sa sugog balaod sa Adunay, kanang imong pagtuo walay pulos. Amen. Di naman may magwalig pagtuo ninyo. Kay puro naman na pagtuo. Kaya mo 43,000 ang atong sikta diri sa Pilipinas. O niya, may isgot ka kanang mga tawhana wa na pagtuo. Puro na pagtuo. Muna ang among wali, na naman mo'y pagtuo, ipuno sa inyong pagtuo, balike ang pagstuman sa sugog balaod sa Adunay. Kay mo na inyong biyaan. Amen. Mo na inyong gitalikdan. Mo inyong gisalikway. Nga mo man unta na makaluwas ka na to. Matod pa sa Ezekiel 20:11, gihatag ko kanila ang mga balaod nga kung ila kining tumanon maluwas sila. Ang balaod pag imong tumanon maluwas ka. Nya, may ani supak na nasa pagtuo, say supak. Pareho mag-uban ra na sila. Walay supak niya na. Kay ang pagtuo nga walay buhat patay. Muna nga ang imong pagtuo ubanas buhat. O ang buhat mo ng pagtuman sa balaod, diha mahingpit ang imong kaluwasan. Di kay imong ipagbangi ang Biblia. Bersikulo batok, bersikulo inyong ipagkontra. Muna sayop ninyo. Ang Biblia para namo, mga igsoon, wa magkabangi. Amen. Harmonize ang Biblia. Inyong utok ng kabangi. Ang inyong utok ang nagkabangi niya na gikan sa Genesis ngadto sa pinadayag. Why nagkabangi sa maong bersikulo. Muna nga balik ta muna panawagan sa Adunay sa atong gibasa kanunay Mikyas 7:18. Mikyas
7:18. Micah 7:18. O Adonai, walay iluhim nga sama kanimo, Amen. nga mopasaylo sa kasalanan sa nahibilin mong katawhan. Mm. Dili ka maghambin og kasuko hangtod sa kahangturan. Kay maluluyon ka man. Amen. Amen. Kadindot sa Adonai mga igsoon. Adonai, Yudivavhi, may Elohim ba nga sama kanimo? Nga mo pasaylo sa kasalanan? Sa nahibilin mong katawhan? So katuryang nahibilin, mga igsoon, maragi makadawat og paglaom sa kapasayloan sa sala. Katong nga matay, nga wa maghinulsol, di na ito kadawat. Patay naman. Kaya mahibilin, nga buhi, mientras buhi ka pa, bisag 80 na imong edad ya, pag hinulsol lang sugod. Kaya aron maapil ka sa kapasayloan sa imong kasalanan. Amen. Ha? Dili siya maghambin og kasuko hangtod sa kahangturan. Kay maluluyon man siya. Maluoy na usab siya kanato. Tunuban niya ang atong kasalanan kanindot. Ilabog mo ang among mga sala ngadto sa kahiladman sa dagat. Ipakita mo ang imong pagkamatinumanon sa gugmang walay pagluwad. Ngadto sa imong katawhan ang mga kaliwat ni Abraham ug ni Jacob. Sumala sa gisaad mo sa among katigulangan sukad pa sa karaang panahon. Naawa ra magsuon. Saad yapon niya. Sumala sa gisaad mo sa among katigulangan sukad pa sa karaang panahon. Kinsa man ang iyang kaliwat, ang kinsa man ang iyang ginan ipakita mo ang imong pagkamatinumanon ug gugmang walay paglubad ngadto sa imong katawhan. Kinsa ang iyang katawhan? Ang mga kaliwat ni Abraham ug ni Jacob. Naa sa bersikulo 20 sa Micah 7:20. Mga igsoon, naa sumala sa gisaad mo. Mo naa diri ang saad. Mao to atong gibasas miaging Domingo sa buhat 2:20-39 nga ang saad alang kaninyo og sa inyong mga anak. Kay mo man diri sumala sa gisaad mo sa among katigulangan sukad pa sa karaang panahon. Sa Micah 7:20. So muna naa mga igsoon. Okay, padayon ta. 1 Hari 8:46 ngadto 47. Kung makasala sila kanimo, kay wala may tawo nga dili makasala. Unya masuko ka kanila ug itugyan mo sila sa ilang makaaway ug pamihagon sila. Apan bisan didto sa yuta diin sila mabihag, kon maghinulsol sila og mangaliyupo kanimo og moingon, nakasala kami ug daotan ang among binuhatan. Maura. Sa 50 taman? 50, 48. Unya maghinulsol sila sa bug-os nilang hunahuna ug kasing-kasing ug magampo sila kanimo nga mag-atubang sa ilang yuta nga gihatag mo sa ilang katigulangan og niining syudad nga imong gipili og niining templo nga gitukod ko aron sa pagpasidungog kanimo. Pamatia sila pagpasidungog kanimo. Pamatia sila og kaluy-i. Pasaylua ang imong katawhan nga nakasala kanimo. Pasaylua usab ang tanan nga kalapasan nga ilang nahimo og kaluy-i sila atubangan ni adtong mga nagbihag kanila. Amen. Aron nga ang mga nagbihag maluoy usab kanila. Amen. Baruch Hashem. Amen. Maunay pag-ampo mga igsoon ni Haring Solomon. Sa diyang gididikar ni Solomon ang templo. Gihalad niya ang templo sa diyang nahuman ang templo mga igsoon. Maunay pag-ampo ni Solomon nga kon makasala sila kanimo katong iya mga katawhan sa Adonai nga napatlaag sa tibuok kalibutan. Nya nakasala kanimo kay wala may tao lagi nga dili makasala.
og masuko ka kanila og itugyan mo sila sa ilang mag-away og pamihagon sila. Mo ni tabo na to. Gipamihag ta ang mga Israelita sa diyang nakasala, gipadpad sila sa Espanya, Bradroy. Amen. Gikan sa Espanya, gipadpad sila diri sa Pilipinas. Mo na nga kung imong masusi tong history sa mga katsila nga nangabot diri sa Pilipinas, ang uban adto mga Hudyo, mga igsoon. Mga Israelita tong uban adto nga mga katsila nagsinultihan. Gipadpad nangadto sila laing mga nasod tungod sa ilang mga sala. Apan bisan didto na sila sa yuta, diin sila mahibabihag kung maghinulsol sila og mga liyopo kanimo og moingon nakasala kami og dautan ang among binuhatan. Kana bang mo gingon si Jeremias sa kaganina nga angkon na lamang nga nakasala ka. Kung moangkon ka nakasala ka, kung maghinulsol sila sa bugos nilang hunahuna og kasing-kasing og magampo og magaampo sila kanimo nga magatubang sa ilang yuta nga gihatag mo sa ilang katigulangan og niining syudad nga imong gipili og niining templo nga gitukod ko aron sa pagpasilungog kanimo, pamatia sila og kaluy. Maunay hangyo ni Solomon, mga igsoon, ngadto sa Adonai. Nga kung ang iyang katawhan nga napatlaag sa tibuok kalibutan, maghinulsol sa ilang mga sala, unya magampo nga magatubang sa Jerusalem. Wa man mo bantay sa mga Christians, Bradroy. Muna ang mga pastor, mga Christians magampo, bisag asa lang magatubang, wa'y pakialam. Pero ni aday diri ang sekreto nga kung magampo day ka nga magatubang sa Jerusalem, bisag ni akas Pilipinas, magampo ka nga itunong nimo ang imong naong dito sa Jerusalem, hangyo man ni Solomon. Kunya, gisupak mas Adonai ang hangyo Solomon? Wala. Giaprubahan man. Muna nga kung magampo ka at tubang sa Jerusalem, samtang maghinulsol ka sa imong mga sala, iyang tubagon ang imong pagampo. Pamatia sila og kaluy-i. Matud pa ni Haring Solomon. Pasaylo ang imong katawhan nga nakasala kanimo, pasaylo usab ang tanan kalapasan nga ilang nahimo og kaluy-i sila atubangan ni adtong mga nagbihag kanila aron nga ang mga nagbihag maluoy usab kanila. Mo ni hangyo ni Solomon, mga igsoon. Ha? Kamo mga pastor, mga Christians, wa gid mo mahibalo sekretos pag-ampo. Mag-ampo mo bisag asa mo atubang sa Lupan, atubang sa Norte, atubang sa South, atubang sa East, bisag asa lang mo. Samtang naaday sekretong gitudlo si Solomon nga kung mag-atubang sila sa Jerusalem, mga igsoon, nakabantay mo di Daniel sa mabasa na to sa Daniel 6:10, sa diha nga si Daniel nagampo, giablihan niya ang bintana unya nagatubang sa Jerusalem. Ngano man niuyon si Daniel sa pag-ampo ni Solomon. Amen. Wala siya supak sa hangyo ni Solomon nga ang atong pag-ampo tubagon basta mag-atubang ta sa Jerusalem. Muna nga si Daniel sa 6:10 sa libro sa Daniel, mag-ampo siya nga mag-atubang sa Jerusalem. Nya diri sa Pilipinas, dapat imong masusi. Asa dapit ang Jerusalem? Asa dapit ang Israel? Adto ta mag-ampo, mag-atubang kung maghinulsol ka sa imong mga sala. Ug tubagon ka sa Adonai. Ha? Tubagon sa Adonai ang atong mga pag-ampo. Mo ni mga sikreto nga wa nila matugkad, wa nila mahibalo eh. Okay, padayon ta Bradroy. Isaias 55 size ngadto sa city. Dangop sa Adonai, samtang may panahon pa. Sangpitan ninyo siya, samtang siya dool pa. Pabiyaa ang mga dautan sa ilang mga sala, og ipasalikway sa mga makakasala ang ilang mga dautang hunahuna. Pabalika sila sa Adonai aron kaluy-an sila. Amen. Pabalika sa atong Elohim kay andam siya sa pagpasaylo. Amen. Amen. Oh. Unsay giingon ya may igsoon, pangitaan ninyo ang Adonai samtang siya hikaplagan pa. Sangpitan ninyo siya samtang siya dool pa. Munang ang panahon ba nga hikaplagan pa siya ba kanang ang grasya sa kaluwasan Abli pa. abli pa. Ha? Wa pa musira ang kaluwasan. Amen. Ikaduha, samtang buhi ka pa, muna ang grasya sa kaluwasan naa pa, pero kung patay ka na, makasangpit pa ba ka? Makapangita pa ba ka?
sa adunay kung patay ka na. Kung tuwa na kas ICU, mo pa ihinulsol nimo. Madawat pa ba na? Di na. Ha? Ang gustos adunay, mintras baskog ka pa, mintras batanon ka pa, himsog ka pa, maayo ka pagpanglawas, o ang grasyas kaluwasan, abilto pa, bukas pa ang grasyas kaluwasan, pangitaa ang yudhivabhi. Samtang siya hikaplagan pa. Asa nimo siya makaplagan? Sa diyang mubalik ka sa iyang tura. Di kay magsige kag sumpong-sumpong og mga simbahan nga kasundan. Wagi Elohim makita nimo diya. Ha? Kay musulod-sulod kag mga simbahan, makita nimo diya ang mga pastor, mga ribolto, sudlanan sa ikapulo, sudlanan sa opering, mo na imong makita. Pero ang iyo di ba di na nimo makaplagan sa mga simbahan nga nagtudlog mga bakak nga mga pagtulunan. Ang iyo di ba makaplagan nimo siya diha sa simbahan nga nagtudlo sa Torah. Ha? Nagtudlo sa pagbalik sa sugog balaod. Muna sangpitan ninyo siya samtang siya duol pa. Pabiyaa ang mga dautan sa ilang sala. Muna naa siya ang tinuod nga wali. Ang tinuod nga wali sa usa ka magwawali, kanang magwali sa mga tao nga pabiyaon ka sa imong sala. Kanang mga pastor nga magwali nga di ka pabiyaon sa imong sala, di na tinuod nga magwawali sa adunay. Ha? Nga itolerate ra imong sala, ilabi na kung giver kay ka. Ha? Ilabi na nga dato kay ka nga membro simbahan, giver kay ka sa imong pastor, aon sa imong sala, pasagdahan ka ra. Pero unsay sulti diri, pabiyaa ang dautan sa ilang sala. O ipasalikway sa mga makasasala ang ilang dautan, huna-huna. Pabalika sila sa yudhivabhi, aron kaluy-an sila. Pabalika sila sa atong Elohim, kay andam siya sa pagpasaylo. Amen. Andam siya sa pagpasaylo. Pasayloon, di kang di ka mo balik. Kanang pulong balik, asa lagi ta mo balik? Gitultulan na mo na mo, gigiyahan mo na mo, aron di mo maglibog, asa man mi mo balik, Brad Gideon? Muna ang uban, kay wa makasabot, kung asa mo balik, ni balik sa Katoliko, Balik sa Islam. ni balik sa Islam. Ang uban, ni balik sa born again. Ang uban, ni balik sa miracle proceed. Uban, wa na'y Ginoo. Balik siya totoo. Ni balik din sa pagkaway Ginoo ang uban. Mga igsuon, tultulan mo na mo. Asa ta mo balik, adto ta balik sa Torah. Amen. Mao ni pagbalik nimo sa yudhivabhi, sunda og sugdi pagsugod, sugdi pagtuman ang iyang mga sugog balaod. Maunay plakang sa pagbalik ngadto sa Elohim. Ilabi nagmoyong kadunay, sugod ko karon. Karong Sabado, mosimba na ko nimo, sugdan ako balaan ang imong adlaw ng ipapahulay. Sugod na karon mo tuman sa mga sugog balaod, likayan ako ang mga hugong pagkaon. Ako nang tun-an kanus ang imong mga pangilin. Tun-an na nako unsaon pagsunod ang imong mga kapistahan. Ay daghaman sang gasunsuon og pista, Bradroy. Amen. Mga kulto dias Mindanao, pista-pista po sila sa Ginoo kuno. Pista po kuno sila sa Ginoo niya. Ang ilang pista di maong pista, pizza. Sayop sa bulan, sayop sa pizza. O niya, di pag mao ang pamaagi, kaya ang ila nagbuhat-buhat og ilang mga pamaagi. Magpista kuno sila balong-balong, Bradroy, nagdisco na mahinaon. Uy. Kapil ko anas Mindanao sa una, sa kulto pa to nga Yaswa nga kulto. Mga kulto nga Yaswa ba, di ko na pang dutlan. Makublan ko na sila. Inig magpistas balong-balong. Alipay ka, kaya nagpistas balong-balong nga kunos Biblia. Awa mahustos pizza. Di matunong sa Biblia. Kay gihimo mang September 29 man. Ang pistas balong-balong na aday mabasa sa Biblia ang September 29. Wa man in town. O kung sige sa pagsaulog, Bradoy, inig salop sa adlaw magdisco.
magdisko. Sugat. Oh, sugat sa ilang simbahan kada hapon magdisko. Unsa-unsay mga tukar, mga kalibutanong tukar. Uy, Anya unsay naas mga lamisa, mga tanduay. pista yun. Oh, mo ni pista gyud mga palahubog. Kaingon ko maigsoon, di man gini mao. Muna na maigsoon nga ang pagbalik nato sa Adonai, balik gyud tag husto. Amen. Pero makabalik mo gusto sa Torah, kuyog mo sa mga Hudyo. Amen. Oh, aron di mo maglisod. May mo asa may Hudyo diri Virgin John sa sa Cebu, wala man. Walay Hudyo nay Hudyo diri Orthodox man sad. Di mo to kang Isu Misaya. Pero kung gusto mo nga makasugod yun mo sa makasubay yun mo sa tinuod nga Shabbat, sa tinuod nga mga pista, tambong mo sa among simbahan. Kana kung kinasing-kasing ang imong kanang pag-apply na gyud kanang pagbalik sa iyang mga pista. Aron mahibaw-an ninyo unsaon na mo pagsaulog ang mga pistas Adonai. Kay kanang among programa sa among Shabbat, programa sa among mga kapistahan, dili na amo gikan na sa mga Hudyo. Amo nang gi-apply mga igsuon. O kanara. Di mo maglisod unsaon pag Shabbat, di kay mag Shabbat ko no mo, mura mas Sabadista. Nagtuo man sa Sabadista na ka-Shabbat sila, di man na mao yung panimbahon. Inyo raman na ang taga-Yaswa. Taga-Yaswa Hamasyak. Nag-Shabbat ko no sila pero ang ilang programa sa panimbahon ila-ila ra mugna. Mo na nga nahibulong ko sa una, bradoy. Tambong ko Yaswa dito sa Mandawi. Yaswa sa Mandawi sa Tingob. Ang ilang pamaagi sa ilang simba, mo rin yung pamaagi sa 70 Adventist kay gikan man sila sa mga Sabadista. Agoy. Mo ilang gidala. Basta Shabbat ka po pero Sabadista ang ilang panimbahon. Nitambong bugog Yaswa dito sa Karkar kay ila man putong branch. Kauban na nila ba? Yaswa Karkar. Ang ila pong pamaagis panimbahon, miracle procedsad. Miracle gikan mo ro. Kay git ka man pos miracle. Katong mga grupuhan dito, at least Sabado, pero ang panimbahon, parehas miracle na ay daig, joyful, solemn, niya tapos, testimonyo, Demonyo. Bible study, o niya halad ikapulo, Yes. na ay choir, na Wali ikanta, dayon. tapos wali dayon. Mga naging programas miracle ko nga, duha di ka klase ning Yaswa, ang dito sa Mandawi, Sabadista ang ilang purma sa panimbahon. Ang abot yas Karkar, miracle crusade ang purma sa ilang panimbahon. Kundi gid ni mao. Muna kami mga igsoon ni kopya gid mi sa panimbahon so dio puslan man musugod tagtuman sa Shabbat sa Adonai muadto tas katawhan nga suhito. Amen. Sa katawhan nga gikan pas ilang pagkahimugso daan na sila nagsunod ni ini nga pagtulunan gikan pas ilang mga katigulangan. Amen. Mo ato tas Hudyo. Muna kanang among programa sa among panimbahon sa among Shabbat, mo ni panimbahon nga ilas Hudyo. Nga naman. Klaro magkayong giingon ni Yeshua. O giingon ni Apostol Pablo Bradroy, iandam ko no na Roma 9:4. Giunsa man ang pagsulti ni Apostol Pablo. Unya sa iandam sad ang Juan 4:22. Ila sa mga Hudyo ang matuod nga pagsimba. Ang Juan 4:22 unsay gingon diya kay ang kaluwasan ila sa mga Hudyo. Unya giingon si Apostol Pablo dayon sa Roma 9:4 nga ila sa mga Hudyo ang matuod nga pagsimba nan sundo na to ang pagsimba sa Hudyo di kay magbuot-buot ang atong panimbahon. Basa ko no paliho bradoy. Roma 9:4. Kay sila mga Israelita man. Israelita Sila yun. mga anak sa Elohim. Dili Pilipino ha. O gipaambit sa iyang himaya ug naghimo siya og mga kasabutan uban kanila o gihatagan sila sa balaod. Amen. Ila ang matuod nga pagsimba. Naaraman day na. Mga Israelita, mga Hudyo, ila ang matuod nga pagsimba. Og nakadawat sila sa mga saad sa Elohim. Nakadawat sila saad kita. Nakadawat ba? Kamong mga Christians, nakadawat ba? Una ra. Gisaaran ba mo? Una-huna ran ninyo. Nakadawat mo, pero ang tinudwa. Ha? Sila nakadawat sa gisaas. Kay sila ang gisaaran. Unya, ila kuno ang matuod nga pagsimba. Kung mutuo kas, gisulti ni Apostol Pablo, Pastor, naminaw karon? Membro, naminaw karon? Mga elder, naminaw mo ron? Mutuo bakas kang Pablo. Si Pablo gasulti anang Roma 9:4.
Si Pablo, Apostol Pablo, nag-ingon, ila sa mga Hudyo ang matuod nga pagsimba. Tuo ba ka na, pastor? Kung mutuo ka, sunda. Nganong di man mo sundon? Ang isulting Pablo, nga ila sa mga Hudyo ang matuod nga pagsimba, niya ngano maghimo magag-imong panimbahon. Ang pangutana, kanos-a, unsang adlaw ang mga Hudyo gasimba? Sabado, Domingo. Tubag pastor, ngayon ka, Sabado. Nasunda, kay ila sa mga Hudyo ang matuod nga pagsimba. Maingon mo, si Pablo, born again man na, asa mabasa? Ningon tas Pablo, kung born again pas Pablo, ningon tas siya, ila sa mga born again ang tinuod nga pagsimba. Kung baptist pas Pablo, ningon po tas Pablo, ila sa mga baptist ang matuod nga pagsimba. Kung Pentecostal pas Pablo, ningon sa tas Pablo, ilas Pentecostal ang matuod nga pagsimba. O katong sa sugod kaganina nga kay sila mga Israelita man, ningon tas Pablo, kay sila mga Pentecostal man. Sila nakadawat sa saad. Nianaw tas Pablo, kay sila mga born again man, kay sila mga protestante man. Nianaw tas Pablo pagsulti. Pero unsay gisulti niya? Kay sila mga Israelita man. Sila mao ang piniling katawhan sa Elohim. Wala gingos Pablo, kay sila mga Pentecostal man. Sila ang piniling katawhan sa Elohim. Wa mag-ingos Pablo ana. Unya ila di ay sa mga Hudyo ang matuod nga pagsimba. Nya kung mutuo ka ani pastor kay makipablo manggikaha ka, kamong mga Pentecostal, kamong mga Baptist, makipablo man kaha mo, nganong wa man mo mutuo lagi ani? Nga ila sa mga Hudyo ang matuod nga pagsimba, nganong nagpaturatoy man mo ni anang inyong pagsimba sa adlong Domingo? Ha? Ayaw paturatoy niya na kung ituukas lang Pablo, hinuktukin ni ron. Ni aman di ay tode. Anong di man nato sundon si Pablo ni gasulti ani? Nga ila sa mga Hudyo ang matuod nga pagsimba na atong sundon. Kanos ang Hudyo kasimba? Sabado. Unsang adlaw kasimba ang Hudyo? Sabado. Dili wandering. Dili kay kada bulan mubalhin og adlaw. Sunod bulan Lunes na sad, sunod bulan Martes na sad, sunod bulan Miyerkules na sad. Dili ngun ana ang pagsimba ni Apostol Pablo. Dili ngun ana ang pagsimba sa mga Hudyo. Munang nituo mo kang Apostol Pablo, sundan ninyo. Mga naa mga igsuon, naa ang mga sekreto ra gyud sa kaluwasan, sekreto sa kamaturan na ra gyud sa Biblia. Sunod bersikulo, Oseas 14:1 ngadto sa 2. O katawhan sa Israel, balik sa Adonai nga inyong Elohim, Amen. kay nasukamod kamo tungod sa inyong kadautan. Nawa. Andama ang inyong igsusulti og balik sa Adonai. Ingna siya, pasaylua kami sa tanan namong kalapasan, og dawata ang among pangaliyupo, og gihalad namo kanimo ang among mga pagdaig. Amen. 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 Dalaygo ng Adonai. Balik o katawhan sa Israel. Sa Yudhivavhi nga inyong Elohim, balik ta, balik mo, kay nadugmo kamo tungod sa inyong kadautan. Andama ang inyong igsusulti o balik sa Yudhivavhi. Andama kuno ang inyong igsusulti. Sama ba sa gibuhat mga igsuon sa prodigal son? So hito mo niya na, di ba? Sa diha nga ang usa ka anak nga mausikon, mibiya siya sa iyang amahan. Niingon siya, amahan, hatagi ako sa akong katigayunan. Hatagi ako sa akong bahandi. Bahin, itong manghod itong manghod. Unya kaya ang amahan lagi, kuan man kayo, buutan. Freedom. Nihatag kagawasan, gihatag ang iyang katigayunan. Og ang maong anak, nagsuroy-suroy, waldas-waldas sa iyang bahandi, kauban sa mga daotang mga babae, Manguwag. kauban sa mga bisyo, kahilayan, mga igsoon, og niabot ang adlaw nga siya napurdoy. Sadyang napurdoy na ang usa ka anak, mga igsoon nga mausikon. Gigutom na siya. Mi-apply na lang siya og pagpanglaog og baboy.
Og tungod pa gyud siyang kagutom, gusto na lang gid siya makigsalo sa mga baboy. Mauni kita mga hintil, mauni kita nga mga Israelita nga napatlaang sa tibuok kalibutan. Amen. Tungod sa atong kagutom sa pagtulunan, tungod sa atong kagutom sa kamaturan, tungod sa atong kagutom sa Torah, misulod ta sa pagtulunan sa mga baboy, misulod ta sa reliyon sa mga Christians, nga mga denominations, mga reliyon sa mga baboy. Ang ilang mga doktrina, mga pasawra na sa tubangan sa dunay, nga naman dili na Torah. Ang ilang mga pagtulunan, atong gikalawat, atong gikaon, kay para lang mabuhi ta, para lang makasurvive kunuhay ang atong kalag. Pero ang tinuod, nangandoy tas tinuod nga pagtulunan, nangandoy tas kamatuoran mga igsuon, kay kanang giwali sa atong mga kapasturan, sa mga kasimbahanan, sa mga Pentecostal, Baptist, Protestante, unsa diya, puro mga bakak ug walay kamatuoran niya na. Amen. Amen. Mo nang ato na lang nang giagwanta sa unang panahon, kay sama lagi ta sa usa ka mausikon nga anak, prodigal son nga nangandoy nga mabusog. Apan unsa iyang gibuhat? Sa dihang nakaamgo siya, mauni ang atong sitwasyon karon. Panahon na nga maghinulsol, panahon na nga mobalik ngadto sa Adonai. Sa diha nga nakaamgo ang katong prodigal son, miingon siya sa balay sa akong amahan. At adunay daghang mga pagkaon. Ang iya mga ulipon dito, busog kanunay sa tinuod nga pagkaon, sa limpyo nga pagkaon, samtang ako diri gutom ug makigsalo na lang sa baboy. Amen. Mo nang giandam niya ang igsusulti, sakto ang giingon sa Osyas, andama ang inyong igsusulti og balik sa iyo hibabi. Unsay giingon sa dayon sa prodigal son, ingon siya, mubalik ako sa akong amahan og ingnon ko siya. So iyan ang giandam daan ang iyang igsusulti. Iyan ang giplano ang iyang igsusulti og ingnon ko siya. Miingon siya, amahan, ingnon ko siya nga amahan, nakasala ako, batok kanimo ug batok sa langit. Ayaw na ako isipa nga imong anak, himuan na lang ako nga usa sa imong mga ulipon. Mauni iyang pagpaubos, mauni ang pulong nga iyang giandam, mga pulong sa paghinulsol, mga pulong sa pagpaubos. Yung siya, ayaw na lang ako isipa nga imong anak, isipa lang ako nga usa sa imong mga sulgoon, para lang gid siya makabalik, makakaun sa tinuod nga pagtulunan mga igsuon. Mauni pag-andam, iyang giandam ang iyang igsusulti. Amen. Insakto ang gisugyot ni Osyas 14:2. Mo ni gibuhat sa prodigal son, ug kanang prodigal son dili na usa ka tawo, kita kana mga igsuon. Amen. Kita nga nangapatlaag nga mga Israelita nga makaliwat ni Jacob, kita kana ang prodigal son. Og ang mga ang maguwang nga anak nga intak sa iyang amahan, nga wala mo bulag sa amahan, mauna ang mga Orthodox, nga mga Hudyo, nga wala mo bulag sa Torah. Munang kita mga igsoon, mubalik ta. Pagbalik nato mga igsoon, andamo nato nga itong paghinulsol. Sa diyang ang prodigal son mibalik, matod pas Biblia, sa diyang nakita sa iyang amahan sa layo, hinumdumi lang ni mga igsoon, sa kadugay sa panahon, ang iyang anak nagkagidlay na. Mibiya ang iyang anak nga usa ka disinti. Mibiya ang iyang anak nga usa ka himsog o gwapo. Apan mibalik ang iyang anak nga nagkagidlay na, ragid na, hugaw na, payat na mga igsoon, bulingito na mga igsoon. Murag buang. Kay nga naman napurdoy na. Pero sa layo pa lang matod pas Biblia, sa nakita siyang amahan, Ilang bayhon. ang bayhon sa iyang anak. Ilang. Bisan kung nausab na ang hitsura, nausab na ang dagway, dili na gwapo, dili na disinte, pero ang bayhon siyang anak, nakita og nailhan niya. Mo hinungdan, matot pa sa Biblia, maigsoon sa Lucas, misugat ang amahan ngadto kaniya. Nas Lucas kapitulo 15 bersikulo 11. Misugat ang iyang amahan ngadto kaniya. O gigakos siya maigsoon. Sa diyang pagani siya makasulti, gigakos na siya sa iyang amahan. Og sa diyang miingon ang iyang ama, miingon, og sa diyang mitingong siya, miingon siya, amahan, nakasala ako, batok kanimo og batok sa langit. Dili na ako angayng tawgon pa nga imong anak. Isipan na lang ako nga usa sa imong mga ulipon. Apan wala mo sanong ang iyang amahan ni anak maigsuon. Gigapos siya hugot siyang amahan. O gitawag siyang amahan ang iyang mga sulugon. Pagdalag labing maayong biste nga re.
dad ang singsing, dad pagdalag sapatos. Gisininaan ang iyang anak. Mo ni pag-welcome sa amahan kanato. Kung kita mubalik sa Torah, mubalik tas pagtulunan sa yun hibabhe mga igsuon. Sa sugo niyang balaod, iyatang bistihan, iyatang sapatusan, iyatang singsingan, isip ilhana, singsingan nga mao ang singsing nagrepresentar sa Shabbat mga igsuon. Amen. Amen. Kay ang Shabbat mao na ang wedding ring sa Israel. Amen. Mao na nga iyatang singsingan, ilhanan nga kita iya ng anak. Mao na mga igsoon sa diyang mibalik ang anak, mao ni na angko niya. Wala ang tubag sa iyang amahan kundi ang gakos sa iyang amahan. O gipadad-an siya mga igsoon og labing maayong biste. Amen. Unya nagpaihaw, nagpakumbira ang iyang amahan. Og miingon, magkumbira kita. Ingon ana ang pag-welcome. Ingon sa Biblia, kung ang usah kakalag mubalik og maghinulsol, libuan ka mga anghel sa langit ang magkumbira, magmaya tungod sa usa ka kalag nga mibalik diha siyang kilan. Amen. Kung ikaw Amen. mo desisyon karon nga mubalik ka sa pagtuman sa iyang sugog balaod, mubalik na ka sa iyang Torah mga igsoon, mubalik na ka sa iyang Shabbat, magsadya ang mga anghel sa langit. Amen. Amen. Maglipay sila. Dalaygon kayo ang Adonai mga igsoon. So hinaot pa nga imong maangguhan ang kahimtang sa prodigal son, mao kana ang kahimtang sa imong kinabuhi. Ha? Sa dihang nagkumbira sila, miabot ang maguwang o nagsilos ng gabugho ang mga Orthodox. Kay ang anak nga mausikon mibalik o kumbirahan sa iyang amahan. So ingon ana ang kalipay unya dito sa langit. Kung ikaw gikan sa imong pagka-Christians, gikan sa imong pagka-Sunday keeper, mubalik sa Shabbat, malipay ang Adonai kanimo. Amen. Ug kay wala man sa igong panahon mangigsoon, ako mag-aawhag kanimo sa pagsunod sa akong mga pag-ampo. Ingna siya Adonai Yeshua, sa gihapon nagpasalamat ako kanimo nga gibuksan mo karon ang akong salabutan. Gibuksan mo karon ang akong kasing-kasing. Og hinaot pa Adonai nga ikaw magalamdag kanako ug dugang pang mga kamaturan. Dawaton ko ikaw ug dawaton ko ang imong Torah, mobalik ako sa imong Torah sa ngalan nimo Adonai Yeshua mo siya. Amen. Og kay wala naman kitay igong panahon mga igsuon, kini ang inyong ubos nga alagad sa kahanginan, Brother Gideon Silva, kauban sa tong beloved brother Roy Celeste, o akong beloved brother Chit, tong beloved nga anak Chit Kinoris Silva. Manamilit kanyong tanan sa pag-ingon, bulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog magatuman niini hangtod sa sunod nga gayon sa samang taknab sa samang istasyon. We love you in Adonai, but our dearest Yeshua loves you more. Baruch hababishim Adonai. Dalaygon ang nagani sa ngalan sa Adonai. Maayong buntag ka na tong tanan. Shalom, shalom. Amen.